Natumba pa dyan ko na. Kagana ka niya ako din. Mama! Agay! Ama kagluwi, ngadala na itag bag. Kabaguan man kanimong bag. Sakit plano ning bataan mo. Mang, layas na ko mang kasi kag panugo sa ako mang. What? Ano ko taga oras tugo. Bahala kang bata ka oy. Paglayas dito ka. Isa po'y magutman ikaw raman food. Ito na. Kani nga niyan. Yes, ano si panugo sa ako. Pwede na ako maglalaan. Kani magsige-sige sa ako. Sana all. Wala na, mama nga sige panugo. Free na kay ko karon. I'm free. Bigyan na dahil ako kung labubo. Laag ako rin ko, bay. Ito ko sa ko mga friends. Ay, balay sa kong best friend, bay. Ay, pasilong mo. Pasilong balay. Ay, sunog TV, oh. Ano nga pa dyan sila sa kanya nga, grabe ka tsada. Ito mo ko eh. Ano ako, friend? Friend! Friend! Andrea! Andrea! Andrea, uy, kung saan ba dyan dari? Ay, basi natin ito sila buwan, uy. Gutom naman ko eh, sakit na kaya akong tiyan. May na ako eh. Nasad ko yung mama. Tabugat mo tayo ano eh. Padalasan niya akong gaguti. Talamday ko yung mama ba? Gutom na ko. Balik na lang guro ko ni mama. Ito na lang ko ni mama. Napagit ko na. Kagana ka niya ako din. Mama! Mama! Bibag na bugat. Ayaw. Butan naman mo. Balik na lang mo kay mama. Sakit na akong tiis. Agay! Balik na ako kay mama. Mama! Mama! Uy, nung sa maning bataan eh. Nung sa ka guys? Mama, tabangi ko, mama. Nga mo na diha, sibat-sibat pa. Wala mo rin makaya. Magsibat-sibat pa yun. Antusa, sibat na dito. Wala, balik kayo sa kauras galing. Balik na kadiri. Antusa dito. Kuan na nga, wala kay mama. Tamtam na ka nga, sa kauras mula yung mama ba? O, tsada? Tsada? Lami? O, di ba? O, dito pwede nga mag-desna. Agay! Naku mo otro, ma. Ay, naku mo otro, ma. May, hininga ko ni mo, mame.